Message ko sa Pilipino, kabalo magud ko, alam ko ba how he took his oath seriously. Gihimo niya ang tanan para sa Pilipino. Gusto niya may maayos na buhay ang bawat Pilipino. Gi-make sure niya na ang mga tao maka-avail sa medical assistance when he was president. Gi-make sure niya na before bulanding ang bagyo, naa na siya dito, mag-una na siya dito. Katong sa Marawi, gi-make sure niya mapala ang kagubot. Even sa iyang katigulangon, naningkamot yun siya, katong siya naglingkod na presidente. Miski nakapoy siya, wala mo kabalo na during the time na pandemic, almost failing na iyang health. Pero gusto gito niya mag-cabinet meeting pa rin. He does not care kung magka-COVID siya. He doesn't deserve this kind of treatment. Di na magani, gusto na siya mo trabaho, di na gusto mo dagan ang papolitika. Ang tao lang si amugos niya, kinakatila mo sa kind of leadership na iyang gihatag. You may find his mouth very foul. Musulti siya o kuan. Igo naman siya mangisog. I remember that time na ginan ako ayuhan ng Pasig River. Ginan ako na siya. Dali naman na pag-isog-isog lang man ka. Maurang man na iya ha. Ang isog-isog niya na iresulta. Ngayon tayo nag-inabuso na siya during sa iyang presidency. Wala nag-abuso. Wala ngawat. Ipakambaba siya, miski presidente na siya. Makita niya mo siya matratong tao. Naluoy ko kay pagkaon na lang ng tanong gusto. Dili na siya materialistic. He doesn't care kung naa siya'y kwarta o wala. He doesn't care kung unsa iya ang isuot. Daan. Wala ko kapalungan sa akong pagtabang. Maski kaluoy na lang ang tao. Kaluoy na lang. Abuso. Grabe. Abuso. Sa simple lang ay yung gusto. Deprive pa yun ninyo. Simple lang kayo ang gusto na. I-deprive yung miskin gipatay na utak ni mo siya. Dito. I-kidnap ninyo. Mag 80 years old na guna siya. Kabalo mo ko sa iyang wala tanan. Wala gani medisina. Kagikan mi sa Hong Kong. Good for 3 days lang iyang dala. Pati sa nina. Grabe, abuso. Grabe. Wala mo na siya ni-trigger o pusil. Maski isa. Wala mo na siya gi-pusil. Wala mo na siya gidunggab. Ilang accusations, 9 kabuo. Asa man ang 9. Wala maganin niya magkiti. Siguro ng 9 na gina-accuse siya. Oh, gani, grabe gani, gulong na nilang gibulhot na nila diri sa Pilipinas na iyang natawakan. Yung anak pag ginabuhat diri sa mga... Di ko katulog, dili ko makapuyo sa among sariling balay. Balo ka ba? First night na ako gikan sa katong pag-abot na mo uguan. Wala na ko nakauli sa among balay. Plano-plano na lang ko asa ko matulog. Nangiyo lang ko. Wala ko kabalong sa wala ko kabalong sa mo. Maluoy lang ko kay ultimo pagkaon ana ba. Binisaya lang ang gusto ana. Kung uban naghandong ug mansyon ka na sa dili. God. Maghangyo ko sa inyo. Di ta undang ato di siya mobalik. Ayaw gyud mo undang, di ta mo undang. Please continue to pray for him and for us. Nga maang sa namo ni Tabang, Pilipino, tabang.